Tirada de mga badi naghapit na ko dani nga lugar mga badi oh. Tanawan nindot kay mga view mga badi oh. Kumuadto ka og malitbog malabyan nimo siya mga badi oh. Tanawa pa-cute dan picture, pa-cute tanawa oh. Again oh pa-cute, pa-cute na sab, pa-cute gyapon. Og tan-awa na lang akong video mga badi, okay? Lugar mga badi banking banking lugar mga badi overview